eleksyon Hindot sa pahiyong sa mga kandidato masaad magmalanggoon apan kami galisod gihapon sa kapukrihon kay pwede namang mahala sa mga palitonon happy sila kami ani nag-uol na kay ang presyo sa bugas wa mo us kakait ba halos tanang palitonon isda utan sa lagun ang usa ka libo dali ragid na hutdon saad nila sa una wag nila tumana ang bugas kuno himuog tagbayti ang kilura pero hangtod rin maura man gihapon ang sistema mas mahal kay imbis nag 30 pa 50 na ang bugas na tagbayti ang sana ang bugas na tagbayti ang sana ang bugas na tagbayti ang bugas na tagbayti ang bugas na tagbayti ang sana hiragid pa ayo katong sa una o karon ay bugas sa una perti pagyud ka baratohon apan wala tay mahimo sa karon nga panahon kung dili ta maning kamot isag ta makakaon pero ang mga chismo sa wala ragyod ni nila tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na hangtod na sa panihapon na busog ng hilagtanon dili na manginahanglan og bugas nga lungagon sa naman kung saad na ibarato ang bugas mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas ang uban wala patawon sa utang makaimpas dahan gyud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas ang bugas nga tag 20 ang sana ang bugas nga tag 20 ang sana ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang sana ang bugas nga tag 20 ang sana ang bugas nga tag 20 ang sana ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang sana maning kamot na lang tao pahugas ang usa para makapalit ang bugas bisan og mahal na ang bugas wanay pag-asa ining barato pa importante nga 3 times a day magkakaon gyud ka sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada bisan pag magkabalintong ang iling gista nila basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta tungod gyud sa kapit hadon niyang tanan para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan para pud makapalit siya bugas sa panodan pero di niya hinaguan kay pinangayo lang ang bugas na tabay kay sana